Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte nagdeklara og gera kontra illegal nga droga sa syudad. Kinihuman na sayrang midaghan ang nalambigit sa pagpamaligya og paggamit og illegal nga droga. Samtang Davao City Police Office doon na bag-ong liderato. Ang report ni Jandy Esteban. I hereby declare a campaign that this city is at war against drugs. Buot pasabot ana, pasensyahay ta. Kini ang bahad ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte atol sa turnover of command sa Davao City Police Office. Natapos na ang pagserbisyo ni Police Colonel Alberto Lupas, isip City Director. Gihulipan na siya ni Colonel Richard Badang. Unang direktiba ni Mayor Baste sa bagong City Director, limpyuhan ang mga barangay batok illegal na droga. Kung di mo mohawa, di mo undang, patyon ta mo. Dili ka Ford nga madaot ang family, ang mga community tungod lang na for your selfish venture. Ugma dayon hawa na mo diri, panghipos na mo sa inyong mga gamit karon hawa na mo. Mensahe sa mayor sa mga barangay kapitan, makig-alayon sa kapulisan sa kung unsa man ang mamonitor nga illegal nga binuhatan sa ilahang lugar, labi na bahin sa illegal nga droga. Karong bag-o na ang City Director sa Davao City Police Office, unsa pud kaha ang buot sa mga Davaoenyo nga pagatutukan niya atol sa iyahang katungdanan. Kuan ma'am kanang ang droga gyud ma'am. Droga. Ngano man ma'am, nganong droga, illegal drugs? Kay kuan manggod kanang kuan manggod sa mga bata, mga kuan ba sila mga bata. Makadaot. Kadaot. Mga kuan diri mga krimen nato diri sa Davao, kailangan nato mabantayan jud. Kaya na po gabi na hold up na po ang si oil. Ang na kuan nila, ang nakalusot po itong mga tawana. Kuan lang ma'am no, yung mga ano nila ma'am, yung kung sa dagan sa kagwapo sa dito sa Davao, pareha lang. Gipasalig usab ni Colonel Badang nga mas pakusgan niya ang partnership sa ubang law enforcement agency ug mga private organization aron mas mapahugtan ang seguridad sa Dakbayan. Nahimo siyang miyembro sa DCPO sukad 2009 hangtod 2015. Siya ang nahimong chief sa Intelligence Office sa DCPO ug company commander sa Davao City Mobile Group ug head sa Police Community Relations. My priority programs in order to sustain the gains and advantages of my predecessors in the fight against criminality, terrorism, and illegal drugs will focus on personal moral and welfare, optimal utilization of assets, preventive and aggressive law enforcement, and community engagement. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.